New day, new life. Mangadto mi og Davao Oriental para mag-attend og birthday. Mga 10:45 na mi nakalakaw og balay and then mohapit sa mi og puan para makigamit og freezer for the frozen food. Sugod na jud og biyahe ang mga person. So diri mi nangagi sa Diversion Road. Syempre makaagi man jud ka sa crossing maa and then diri sa Buhangin underpass. Nya kaabot na mi diri sa may Holcim. Not sure kung sa niya area ha. Stop over sa mi diri sa Panabo kay mag-buy me og cake para sa nag-birthday. Syempre, in fairness baya no lami ning purple yam ba. So nagpili-pili na mi diha unsa nga size. Panang dako syempre kay daghan ng mga on. Og syempre, di dyan na makalimutan ng dedication. Happy birthday from Chervanes Equadus. Anak God. Syempre, starring ng pangalan sa tong anak from Tamare. Iapil po na ko ang kambal. Perfect! Selfie sa tadering na side while natulog ang bukoy. Hala no na na-joy guys ano mall ang Carmen Puhon. We are now entering one of the sub-Saharan Mindanao, Tagum City. Hasta ninduta sa atong kalikasan bayan. Wow! Nimata na ang bugoy kay gigutom. So maunay ang snack, ang pork bola-bola. Wow! In 3, 2, 1. We are now in Davao Oriental. So mag-stop over sa aming kadali. Kay kahion na kaayo bayo. Kay hinuuntaan nino. Layo pa baya tong biyahe. Namalit iyang mga ate o klase-klaseng pagkaon. Nya kaning gikaon niya o kailang si pangalan basta naanay mani sa sulod. So nangabot na jud ni sa venue sa nag-birthday mao ni ang hacienda ni Councilor Yap. Naapa siya pa fish pan effect, o di ba? Napa siya mga manok na tag-as og liog amot sa itawag na. Perting lingawan sa kumbugoy kay dako og hawad kay iyang ginapaktas-baktasan. Awang bugoy manawag na sa kuwar. Naapa jud siya ducks o ganahan kay ang bugoy ani. Bahalina. Tuba NRC. First time to try this. Tawa kong bugoy. Manawag na po ni ron klaro. Oh, di ba? You hold, dali. May mama will hold. You hold here, you hold here. Here, here, this one. Lab-lab din. Lab-lab. Lab-lab din, lab-lab din. Sweet. Sa mo gid ang ginakaon mo. Uy. Lord, thank you na po sa another birthday nga natin mga kamamilad lang sa mga birthday mo. Punta, kagaling mo siya o maayo ang kalawas o maayo ang mga kabukugan o kusog siya ang kalawasan. Punta, Lord, kining ang pagkaon nga natin sa karon. Natin kay kusog sa amo ang panglawan ng mga kinabuhat. Yes, I pray. Amen. Tabahan sana. Happy birthday, Tita Jingjing. Nana Joy Playmate ng bugoy. Nihigda na dyan sa floor ang bugoy hastang hugawa kay gusto na mo didi. We are now entering San Isidro Bato-Bato Oriental. So diri mi magstay sa balay nila Alvis and Cheche igagaw sa kong partner. Sailing on the sea, cruising on the ocean, boats are for me. Good night everyone. Bye. New day, new life. Ang energy sa bugoy 100% sa ipa kay sa buntag. Here we go. Laag na po ang mga persons. Ang dagway bayan ni Chloe ng lipstick na oh. In 3, 2, 1. Welcome to City of Mat. Murag 5 times na jud ko nakaanhing lugar. The place where you can find the sleeping dinosaur. Kailangan jud na ay picture, o di ba? Ang amahan ug ang anak, o ang amahan ug ang mga anak. Perfect! O ang inahan ug ang anak, syempre. Pictorials pud ang magpinsan, wala ka pilang bugoy kay gisapot. Picture man tani nga 0.5 so na video man. Nag-selfie ang tulo ka Disney princesses. Akong bugoy, super love ni mama. Mama. Selfie dayon with my bugoy. Welcome to Amihan Beach Resort.
This resort is open for public, so pwede na kayong mga to during Lugara. Grabe ka pretty aning Lugara, guys, promise. Mag-moment-moment unta mi sa kong bugoy, kaso hastang inita sa sun bayet. In fairness, nindot ang pagkakuha. Cute akong anak. Yes! Halakan no, pagka nindot sa view. Aw, ang tulo ka may igsuon. Another nice view. Maojud ni ang nice view, perting dako at tanawan ninyo buyag. Time sa hakadali lang jud kaya akong bugoy gipakiramdaman pa jud niya ni mga waves sa iyang little feet. Hasta na jud akong buyaga. Thank you Lord. Last adto na ko diri half pa kong lawas ani. Picture sa ta diri nga side kay gipangkapoy na sila swimming. Di papildi si Papo pa picture po ang best friend ni Tate. Sea urchin in the house. Ang ikayong nila milang isaw sa nimog suka. Wow, wow, wow. Oh, yes. Ang ngalan aning isda akay pugot. Hasta pud kay ning lami mas lami pa sa imuha. Tabang mga inahan, dili naman jud ninyo born ako bata. Uy, hasta naman yung bugata, buyaga, pero walay choice. Kailangan patulogon kay sapot-sapot na. Pahawa na mi og mati, see you soon mati, pauli na mi bato-bato. New day, new life. Another laag na pud ang mahitabo kay manguli na mi ugma bayot. Mga ligo na pud ang mga persons, excited yarn. Tuol ra ni sa magistihan mga 10 to 15 minutes drive. So namalit sa og sugbahano ng mga persons, pakuyawa sa atin ni Tate ay tuara. So diri mi nangaligo sa German Beach Resort, o diba? O lingaw na kay ang bugoy. Tsada man pud diri nga lugar. Try ninyo. We are now sugba-sugba the panga and the alibangbang fish. Pakals na mga persons, sige pang gutom na. Hayahay, nagswing-swing lang ang papo and ang apo. Pretty kay ng agila, basta ang color sa body kay brown niya, ang head niya white. Selfie again with my bagagay. Uy, basig makulatan ng all ha, elementary pa lang ko, kabalo na ko magmadjong. Oh, yes. New day, new life. Manguli na jud mig Davao. Bye.